Kinintanan. Kumusta na mo riha? Sige, ingna si mong tupad. Sa tao nga nasa inyong tupad karon. I'm happy to see you. Sige, go. Oh, very obedient man god ang mga taga-Barili, oh. Taga-Barolay. Sige, let's do another one. Ingna sa inyong tupad. You will be blessed tonight. Mutuo mo, ana? Are you happy to see the person next to you? Tinuod pod? Pag sure, oy, pag sure. Kay basin ay mga dili kay happy. Oy, ikaw ba lang dilay? Very good. No, I'm so happy to see you. Malipayon kayo kumari diri. Salamat kaayo sa inyong pag-welcome. Hoy, kadaghan kag tao gyud sulod sa simbahan. Pagpakan na to ang Ginoo. Woo! Very good. So mga igsuon, hopefully, kabalo mo nga hapit na ta magsaulog sa Holy Triduum, no? Sa Easter. Hapit na ta. Karong semana kay saman. Semana Santa. Ka-bright mga tao diri. Oh, nga Semana Santa, right? We are in the last part of Lenten season. And hopefully, nahinaan ko nga, kabalusad mo nga ang Lenten season, ang panahon sa Kwaresma, kay nindot kayo nga panahon nga gihatag sa atong Ginoo para makaandam kita sa pagdawat sa pinakanindot nga gasa nga gihatag sa atong Ginoo. Amen? So let's see, go to the next slide. Unsa man ang Kwaresma? It's a time to prepare ourselves to receive God's grace and reject sin. Kasabot mo? Are you following? Okay. Can I tell you a story? Gusto mo ka ba mga story? Okay, sige. So, kabalo siguro mo nga ako, nagpuyo ko sa Cebu City. Dili ko taga Barili. Nagpuyo ko sa Cebu City. Hapit na 5 katuig na nagpuyo ko dito sa among mission house. Nya usahay, laagan ko. Ganahan ko maglaag, kanang meet new people, ano ba? May mga laagan diri? Mga laagan? Oh, si ate, laagan. Oh. So there was one day nga nilaag ko sa Ayala Mall. Kinsay nakaato sa Ayala Mall? Isa kamot. Ayala Cebu. Gamay naman god. Makarelate mo sa story. Oy, patay. So, nilaag ko sa Ayala Mall. Tungod kay na ako'y mga friends na diha magbuhat sila og praise and worship. Nindot kayo. Actually, nindot yun. Mauna, siguro ang akong paboritong activity sulod sa semana, mag-praise and worship dito sa Ayala. I love it so much. Pero, pag abot na ko sa Ayala, gigutom kayo ko. Gigutom na mo? Wala. Busog na? Kinsay busog diri sa kamot? Busog? Nay, busog? Gamay naman good. Patay, gigutom na rin sila. Sige, paspasan na to ang recollection para makakaon mo. Joke lang. Kay kabalo ko busog na mo, no? So, gigutom kay ko. Nangita ko kaon. Lamay kayong kaon. After ni kaon ko, murag ang feeling nako kay lamay kayo unta kaon og tamis ba? Og tamis. Sige, so nangita ko na sab. Asa ang mga tamis diri sa Ayala Mall niya, nagsuroy-suroy niya. Nakita nako ang Dairy Queen ice cream. Katipitaw mga mahalon kayo nga ice cream diya sa Dairy Queen, right? And I was thinking, mahappy ko siguro, mahappy ba? Kanang malipayon ko kung makakaon ko sa Dairy Queen ice cream. That's what I thought in my head nga, mahappy ko. So bisan mahal ka ayog sabat sa kong superior. Si Father Sam, nagpalit siya og kanang ice cream ba? Because I figured nga, Amerikano ko, gimingan ako sa akong ice cream. Ay, sige, palit sa ako. I ate the ice cream niya after, sakit kayo ang akong tuntunlan. Patay! Sakit kayo good. Kabalo mo, pag ato na ko sa
praise and worship katong nindot kaayo nga akong favorite activity, wala ko kakanta. Wala gyud. Akong mga kauban nga youth, nagkanta sila, nindot kaayo inang tingog ba nga praise the Lord. Okay, nice, jud lang tingog. Pero ako, kay sakit kayo ang tutunan tungod sa katamis sa ice cream. Maigsuon diha ni Kristo. Usahay sa atong kinabuhi, naay mga nindot nga gihatag kanato. But sometimes we think what can make us happy. Unya dili di ay. Maka-relate mo ani? Abi na to nga kana makapalipay nako. Kana makapalipay nako. Kana makapalipay nako niya after unsa man. Wala di ay. Just like my Dairy Queen ice cream. Basin. Na yung mga tao diri nga nag-ingon, sample, naghuna-huna sila. Kung 3 million ang naa sa akong bank account, malipayon ko. Kung purus mga buutan kaayo akong mga anak, malipayon ko. Kung nindot kog sakyanan, malipayon ko. Right? We think we know what will make us happy. Ang Ginoo, inigpas ko sa pagkabanhaw, like I said before, muhatag nato siya sa pinakanindot nga gasa that we will ever receive. Mao ang iyang kinabuhing dayon. Can you say kinabuhing dayon? Sige, balik. Wow, very good. Murag, that is what you really wish for ba? Mao na inyong pangandoy ka. Very good. Pero, usahay, na-enjoy mga times nga murag ang atong gipili, dili ana. Right? In other words, we can say, sa atong pagdawat, sa kinabuhing dayon, nga gihatag sa atong Ginoo nga nindot kaayo, na ay mga babag. Right? Na ay mga babag. Mga obstacle. Unsa man kaha ang babag sa pagdawat sa kinabuhing dayon? Sige mga bright three. Ang sala, mga bright jud sila. Pagpakan na to sila. Ay, my gosh. Wow. Kay naasa PowerPoint di ay. So, nag-cheat na. Joke na. No, ang sala. Next slide, please. Ang sala, mao ang pinakadako nga babag sa pagdawat sa kinabuhing dayon. Busa, ang panahon sa Kwaresma, mga igsuon, if we put things together, ang panahon sa Kwaresma kay gibuhat sa Ginoo para isalikway nato ang sala para makadawat sa kinabuhing dayon nga gihatag sa tong Ginoo. Amen? Isalikway ninyo ang sala. Very good. Wow, ka-bright, no? Salikway. Murag sa bunyag ba? Right? Sa mga bunyag, sometimes basta ako ang mag-officiate sa bunyag, niya, I ask them, isalikway niyo ang sala. Isalikway! Okay. Murag tinuod jud, no nga? Kiandam nila magkuhan. Kusog ilang tubag. Lent is a time for us to reject sin. Next slide. Pero lisod bitaw usahay, magsalikway sa sala, nakabantay mo, no? Example, Hoy, Father, nakoy kaning sala nga nagsigig balik-balik. Can you relate? Maka-relate mo, ani? Nga naay mga sala nga sigig balik-balik or mga sala nga sigig tag-struggle no matter unsay ka. Grabe sa atong sigig salikway nya ma-fall gihapon. No? Dili mao na akong BP, dili ko magmarites, marites gihapon, eh? Diba? That happens. It's so hard to reject sin.
Unya, nay mga makasasala dire. Nay mga makasasala. Isa kamot kung makasasala mo. Anay usa. Usa lang. Sige, mundagan. Kitang tanan makasasala, di ba? Makasasala. Can you say, makasasala ako? Amo di eh? Nalisod kayo gyud. Isa rin kway sasala. So, ang atong buhaton karong gabi, what I propose to do is, basahon nato ang pulong sa Ginoo. Para mag-study kita, ang tanaw nato is unsay gisulat sa pulong sa Ginoo nga makatabang kanato pagsalikway sa sala. Maka-explain kanato unsa man di ay magsalikway sa sala. Unsa gyud ang sala? Right? All of these questions. Are you okay with that? We will read from the Word of God this evening. Okay? Ang atong passage nga basahon nato is gikan sa John chapter 4. So ang ebanghelyo sumala ni San Juan, mao na ang ikaupat na ebanghelyo, no, after na si Mateo, na si Marcos, na si kinsa pa? Lucas. Wow, mga bright yun ang taga-Barili. Lucas ug si Juan. Nya diha sa ebanghelyo ni San Juan, na ay story about sa usa ka babay ang gitawag ang babayeng Samarianhon. Okay? Usahay, sudod sa Kwaresma, basahon nato sa misa, right? Ang Domingo sa Kwaresma. I think it's the second or third Sunday in Lent. And we will read this passage to see unsay gisulti sa atong Ginoo sudod sa kaning story about unsa man pagsidikwa sa sala. Okay? So atong buhaton karon is manindog kitang tanan kay mubasa kita sa ebanghelyo. Okay? So let's sing first of all. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. So John chapter 4. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sychar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Adtua dito ang atabay ni Jacob. So si Jesus naglingkod. Kung makakita mo sa PowerPoint, si Jesus naglingkod sa atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya. Si Jesus gikapoy. Mga alas 12 na kadto sa uto. Init kaayo. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, paim narako. Buot pasabot si Jesus, uhaw. Ang babay, may tubag. Hudiyo ka, ug ako Samarianhon. Unya, nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom? Kay, ang mga Hudiyo gyud ug ang mga Samarianhon, wala may panangsinsandurutay. Dili sila magkasinabot. Dili gyud. Si Jesus mitubag. Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, ang gasa sa Dios, right? Ug kung kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo kagayud unta kaniya ug hatagan kaniyang tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang babay miingon, Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man kuha niya ng tubiga? Kay si Jesus, asa iyang kuan? Ang jar, wala man. Wala si Jesus kung saan man pagkuha og tubig. Maglibog ang babay. Kining atabaya hinatag sa among katigulanan na si Jacob ug siya ug iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miingom gikan niini.
Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? Buot pasabot, kinsa man ka? Si Jesus mitubag, ang muinom ni ining tubiga, uhawon pag-usab. Apan, ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan na mohatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan. Ang gasa sa Ginoo nga akong gihiskot kaniha. Ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga, aron dili na ako uhawon, ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Ug giingnan siya ni Jesus. Sensitive topic. Lakaw, tawga ang imong bana, ug balik nganhi. Wala ako'y bana, mingon ang babae. Si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana. Og ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Patay! Patay ang babae. Sige, malingkod sa mo. Lingkod sa mo. Okay. So nakabasa kita sa pulong sa Ginoo. Naghiskot-hiskot ang babae og si Jesus. Unsa man ang naadiha nang nakatudlo kanato about sa sala, pagsalikway sa sala, nga na. Sige, next slide. First of all, ang importante kay kita as readers of this passage, nung kita ang nagbasa sa passage, makasulod kita sa passage, right? Kamurag, makarelate kita sa passage. So, I'd like to ask us the question, kinsa man kaha kining babae? Nagsigid ang gisulat kay sige siya gihiskot bahin sa babae, pero kinsa man na siya? Who is that? Si Santo Agustin, Saint Augustine, nag-ingon siya bahin sa kaning babae, in that woman then, let us hear ourselves, and in her acknowledge ourselves, and in her give thanks to God for ourselves. Buot pasabot, ang katong babae, kita. Kita gyud. Kung part kita sa story, daghan kayo atong learnings if we read it from the perspective nga kita ang babae. I hope some of you are thinking already nga, bitaw, murag ako ang katong babae sa story di ay Father, kanang uhaw kaayo, kapoy kaayo, nga sagig balik-balik sa atabay. Murag mo kapoy jud nako sa kinabuhi ay. Na siguro. And if that's the situation, this is very good news. Very good news because si Jesus kasabot sa inyong problema kay we will see also unsay gibuhat ni Jesus sa katong babae. But first, let's go to the next slide. Let's try to think. Unsa man ang kahimtang sa babae sa kaning story? Unsay mga iyang gipangsulti, iyang gibuhat, iyang gibati? Unsa man? First of all, dili siya gusto magkig-istorya ni Jesus. Klaro kaayo. Diba? Because nakahinumdum mo nga ang babae Samarianhon. Si Jesus, Hudiyo. No, kamo diri mga Hudiyo, kamo diha mga Samarianhon, no joke. Ang mga Hudiyo ug ang Samarianhon, dili sila kasinabot. Makig-away sila. Tungod kay ang mga Samarianhon sa una, sa Old Testament nga dugay na kaayo, nibulag sila, ni cut off sa katawhan sa Israel. No? So naay mga family issues ato. Mga family issues. So first of all, dili siya gusto makikistorya ni Jesus. Unsa pa? Ang babae,
dako nga makasasala. Right? Nakadugom mo sa unsa iyang sala. Oh, daghan-daghan siyang mga uyab sa una. Unya dili lang mga kanang mga okay ra gyud kato mga cute nga uyab-uyab, but kanang mga kuan ba? Mga uyab gyud ba? Mga partners ba? Right? Which means that not only makasasala siya pero broken-hearted kaayo. Imagine na. Kita when we have kanang one relationship no nga wa siya ni work kanya pila ka months para maka-move on. Jesus kadugay usahay. Ang broken-heartedness siya 5 kabuok. Broken-hearted ang babae. Broken-hearted siya. Ay, mga broken-hearted dili. Ayaw, father. Oh, sige, okay. Unsa pa? Uhaw siya, kikapoy. O, kani siya, and this is very interesting. Mahadlok siya sa ubang tao. Why do I say this? Ang gisulat sa story kay ang babay niadto siya sa udto. Murag alauna sa hapon. Init kaayo. Kamo, ganahan mo mag lakaw-lakaw sa karsada alauna sa hapon? Dili gyud. Hoy, inita. Di ba? Ako nakasuway ko og mangumpra sa carbon market diha sa Cebu City alauna sa hapon. Ay, hinibalik ko sa balay. Ay, labad kayo ang akong ulo. Labad kay init kayo. Nga naman ni ato siya sa atabay alauna sa hapon. Ina dili ala kuan sa buntag nga wala pay init or sa hapon nga wala init. Because sa katong mga times nga wala init, daghan tao. Busy kaayo, traffic kaayo. Na-avoid siya sa traffic. Imagine this. Imagine. Niadto siya sa atabay, mga 5:00 sa hapon ba? Inya, ang tanan mga tao nga nadiha, kay iyang mga amiga sa una. Ang iyang mga amiga nga nasa kuan atabay. Nya, niabot siya. Saman. Oy, kabalo dyan mo eh. So, inaita mo. Chismis. Huy, nasiya. Kabaw ka? Kato siya. Taghan siya kuya. Taghan kayo. Ay, kasaba ha? Pero kani. Grabe ha? Na yung mga manitas tari? Wala. Oh, mag-share diha. Mahadlok siya sa chismis. Nahadlok siya. Which makes sense. Right? Kaya mo mahadlok sa chismis? Hoy, hadlok kayo. Ako mahadlok ko sa chismis. Good? Ma-avoid. Right? So, bugat kayo yung go through. Next slide. And now we will see, unsay, ang iyang sala, ang katong sala nga, broken-hearted siya, dagan siya uyab, right? We can say sala man to. Unsa man ka ang mga consequences siyang sala? Unsa gyud ang sala para sa iyaha? What happened to her when she sinned? Unsay na change sa iyang kinabuhi tungod sa sala? So kani siya nga first level, brothers and sisters, is we are first seeing unsa gyud ang sala. Right? Because para isalikway na to, we also have to understand unsa gyud ang sala. The first thing we see, nga klaro kaayo siyang story, is ang iyang sala, it separates her from God. Okay? Separate sa iyang Ginoo. Nga naman, sa story, dili siya gusto makigistorya ni Jesus. Right? So we can say tungod sa iyang kaulaw or bisan tungod sa sala sa iyang katigulanan, right? Ang mga Samarianhon nga nagbulag sa katawhan sa Israel,
Bugat ang iyang kasing-kasing. Dili siya gusto makikistorya ni Jesus. Siguro mga tao diri nga gikan sa mga broken families, right? Kitang tanan gikan, our families are not perfect, right? And we carry that in our hearts. Para sa babae, klaro kaayo. Unsa pa? Her sin separates her from others. Ang sala, nagpahilayo nato sa atong isikataw. Sa inyong kinabuhi, siguro, I can imagine, no? Labi na sa, let's take the same example, ang mga pamilya. Basta niya ay makig-away sa pamilya, napahilayo, good. Right? And sometimes that's good. Sometimes that's normal to do that. But ang ako nang gisulti is, we can see nga kasagaran, ang katong distance is tungod sa atong sayob, tungod sa atong sala. Right? Or sa sala sa ubang tao. Sin separates us from others and from God. Next slide. Unsa pa? So, kung tan-awon sa nato ang kinabuhi sa babae, we also see that wala siya ka-recognize ni Jesus. Imagine na, si Jesus naasa at tabangan kaniya, naariya, si Jesus. Wala siya ka-recognize. Murag na blind na nabuta. Wala pud siya ka-recognize, kakita, unsay kanindot sa gihatag ni Jesus kaniya. Basta nakahinumdum mo sa story. Si Jesus nagsigihiskot bahin sa ang tubig nga makahatag og kinabuhin dayon. Nga lahi na tubig. Ang tubig nga mangita sa babae kay katong tubig nga naa sa atabay. Right? Sige siya balik-balik diha. Every day, kikapoy kay siya. Pero si Jesus, lahi ayang pasabot sa tubig. Ang babae, wala siya kakasabot. Wala gyud. Na-close iyang mata, na-close iyang heart. Usahay mga brothers and sisters, tungod sa atong sala, tungod sa atong, sa sala sa ubang tao pod, dili kita kakita unsay kanindot sa atong kinabuhi. Dili kita kakita sa mga blessings sa Ginoo. Maka-relate mo? Di ba? Tungod kay, naglisod. Yes, we can say, sala man na. Pero tungod sa sala, naglisod kita. Bugat. Nag-separate. Unya, naglisod kita sa kanindot sa atong kinabuhi. Okay? Next slide. Unsa pa? Ang babae, kikapoy. Ang babae, uhaw kaayo. Uhaw na gyud siya. Siya lang siya balik-balik sa atabay. No, siya mismo ang nagsulti nga uhaw siya. Right? Siya mismo ang nag-ingon kang Jesus na, Sir, hatagi na ko ba kining tubig kay uhaw kayo ko. Finally, after pila ka verses nga sige hiskot ang babay, naka-admit di ay siya nga uhaw siya. Na uhaw. I think this is interesting to see nga ang babay, part sa iyang kabugat, sa iyang kinabuhi, is sige siya balik-balik sa atabay. Pareha sa akong gisulti kaniha. Basin, naka-relate mo sa katubitang mga sala nga sigig balik-balik. Murag every time nga mangumpisal kita, copy-paste. Diba? Kuan, Father. Nag-umpisa ba ako? Mga 2 ka buwan ang yagi, pero maurag yapon, Father. Maurag yapon ako mga sala. That happens a lot. And if mao inyong nahitabo karon, thanks be to God nga wala na bag-o nga gidugan. Gidugan sa inyong list of sala, no? Normal kaya mga situation, mga igsuon. But what's interesting is we see sa kaning story, we see nga tungod sa iyang kauhaw, sige siya balik-balik.
Meaning that, ang tubig gikan sa atabay, wala siya kapuno sa iyang kasing-kasing. Mao na ang sala. Ang atong gipili, kay something kada akong kinahanglan. Kana ang akong makapuno sa akong heart. Kana ang akong kinahanglan. Anya after kung ato siyang gipili, uhaw gyapon. Right? Mangita tagbalik. Yeah, sometimes heavy man siya nga top. I promise this gets better, no? Kanang heavy bukan ang bugat na ani nga topic about sa sala. But sometimes ang katubitang sigig balik-balik can take the form of mga addictions. Right? Mga addictions because sige tag mangita kana katubig. Yeah, after atong siyang kwahon, uhaw balik. Atong balik. Right? Yeah, cycle man na siya. Cycle. Mao na ang situation sa babae. But what's so amazing is katong nga cycle sa sala. Kung wala siya nakakita ni Jesus, ang padayon naghihapon na nga cycle sa sala. Uhaw, ato sa tabay, uhaw, ato sa tabay, every day, kikapoy, uhaw, sala, tanan. Unya, one day, she met Jesus. Whoop! And her life changed. Nausab ang iyang kinabuhi. And so before we go to the next topic, we will just do a little summary. If you remember anything from this recollection, kani ang pinaka-importante. Ang sala, brothers and sisters, we see sa story sa babaeng Samarianhon nga ang sala, dili lang siya murag, wala ko katuman sa balaod sa Ginoo. Pero ang balaod sa Ginoo perting disudoy. Mas lingaw, mas nindot. Kung makasala lang ta para malingaw ang atong kinabuhi. It's not like that. Sin is about going further away from the happiness God wants to give us. Ang kanindot sa gasa sa Ginoo nga makapuno sa atong kasing-kasing. That is what we go further away from. Nya mao na ang babay naglisod, bugat, uhaw. Next slide. Okay, so hopefully wala mo ma-depress. Ma-depress mo? Tungod sa inyong sala? Ma-depress? Mabag sure, wala ba kiyong diha? Wala ang isi kay Father, ayaw sa pagsige balik-balik nga sala, kay bugat man na siya nga topic, no? Bugat. It's not so fun. But sige, let's go to the next level. Unsay pagtanaw ni Jesus sa iyang sala? Kana nga babay nga naglisod, kana nga babay nga uhaw, bugat, tanan. Unsay gibuhat ni Jesus para makagawas siya siyang sala? Interesting question, hopefully, no? Sige, tanawon sa nato. Next slide. See, Jesus, first of all, sa story, he presents himself pag naa siya sa atabay, nga mauhaw sad siya. Remember? Paim narako. Nga naman ka, si Jesus, all-powerful. Si Jesus, Ginoo. Nga naman, uhaw si Jesus? That doesn't make sense. Nga naman. Keep that question, we'll come back to it. Unsa pa? Si Jesus, naminaw siya sa tanan mga batik ayo nga gipang sulti sa babae. Di ba? Ang tanan mga gipang sulti sa babae sa story, kang Jesus kay batik kayo. Batik kayo. Ikaw, hudiyo ako sa Marianhon, nganong na nakog tubig. Hoy, pati Sometimes in our prayer, right? In our prayer, we can have something like that. Or atong feeling, atong gibati, and that's totally normal. Okay ra kaayo kanang gibati ngay, hoy, Ginoo. Hay. Asa man ka? Asa man ka sa akong problema? Where are you? Wa kay butasan?
Si Jesus? Naminaw. Naminaw siya. Sige, okay. Badayon sa tamang istorya. Patient. Jesus is so patient. Wala siya na-condemn sa babae right away. Imagine kung ang first nga gisulti si Jesus sa babae kay ikaw makasasala. Ikaw daghan kay uyab sa una. Nahatog ang babae siguro. Right? Imagine na, ang babae, dili siya siguro gusto makikistorya ni Jesus. Si Jesus, naminaw. Si Jesus, patient. Next slide. Basin na surprise kita sa reaction ni Jesus. No, na surprise. Na, yun anak dahil si Jesus, kung magkasasala ko. What's very interesting, brothers and sisters, is kung tanawon nato ang Old Testament, kabalo mo nga ay duha ka part sa Bible, ang Biblia, so kani siya nga Biblia, akong Biblia, kung makakita mo kay basta na mga layo kayo, kumusta na mo diha sa luyo? Okay na mo? Okay lang? Wa mo giduka? Okay, sige. Very good. Ka-cooperative jud sila, eh? Maminaw jud. Okay, so kaning akong Biblia, gamay ra kaayo. Right? It's because kani siya is ang New Testament only. Ang second part sa Bible, ang ikaduha nga part. Nasa dog first part nga dako-dako siya, mao na nga kasagaran nga mga Biblia nato kay dako kayo ba? Dako kayo. We will read from something from the Old Testament. Na nindot nga story. Nindot nga story. Hopefully mo basa mo sa inyong mga Biblia, ha? Nindot kayo mo basa sa Biblia. Nindot kayo yun. Diha sa Old Testament, ang katawhan sa Israel nakasala. So, mura siya sa ilang marriage ni God. Kaya ang katawhan sa Israel og ni God, ang katawhan sa Israel kay ang gipili nga katawhan sa Ginoo, ang pinangga sa Ginoo. Pero nakasala sila og dako kaayo gyud. Dako. Imagine na after ilahang pagsabot ni God nga sila ang gipili nga katawhan sa Ginoo, kanindot, kanais. The day after, nagsimba sila og lahi nga Diyos. Oh my gosh! Kasakit. Kasakit ang Ginoo unta. Katabi taong golden calf. Ilang gihimo? Simbahon nila. Lahi na Ginoo nga dili tinuod nga Ginoo. Oh my gosh. Unsay reaction ni God ato? Unsay gisulti sa Ginoo sa katawhan sa Israel pagkahuman silang sala? Tan-awon sa nato. The Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. Wow. Kanindot ang reaction ni God sa sala sa katawhan ni Israel. Compassionate, gracious, slow to anger, abounding in steadfast love. Mao na ang gisulti sa Ginoo kang Moises, katong representative sa katawhan sa Israel after nakasala sila. So ang atong buhaton kanon is we will talk about just the first muna siya characteristic ni God. Compassionate. Can you say that? Compassionate? Oh, giduka jud mo. Oy, sige, balik sa compassionate. Very good. All right. So compassionate. Next slide. Unsay pasabot sa compassionate sa Hebrew language? Kay kabala mo nga ang Old Testament, ang original language ato kay dili Binisaya, dili in English, Hebreo man siya, different language. Kung atong
gi-translate ang katong word compassionate, what it actually means, ang tinon nga pasabot sa word compassionate is murag ang tiyan sa inahan. Ay, sama na. Ang Ginoo, babay siya? Nga naa siya murag tiyan sa inahan? Kalahi man ano? Sama na. Father Samuel, dili man na tinuod. What does that mean? Ngano man, mao na ang first nga gisulti sa atong Ginoo about sa iyang kaugalingon. Nga naa siya murag tiyan sa inahan. Naay mga inahan dire? Ay, may inahan, isa kamot. Ay, kadaghan, ka very good. Let's ask. Pila ka buok imong mga anak, ma'am? Pila ka buok? Usa. Kinsa ba mga inahan dire? Ikaw, ma'am, pila ka buok? 8! Wow! Round of applause for ma'am. Amazing. Kinsa pa? Kinsa mga inahan dire? Ikaw, pila ka buok imong anak? 2. Ka nice. Babae, laki? Babae o laki? Babae o lalaki? Oh, ka-perfect, ka-cute. No? That's so nice. Okay, mga inahan diha. Ay, kung nakadungog ko nga, basta inyong anak, nagdako na. Ng anak mo, nagdako siya, basin, naminyo na, ano ba, no? Something like that. Na-actually something sa sulod sa inyo, ha? Inyong mind, inyong body, inyong spirit nga, kana akong anak, part gihapon siya sa ako, Diba? Suod kaayo bitaw ang bond sa inahan ug ang anak. Suod kayo. Nothing can separate that. Nothing. Wala. Mao na siguro ang pinaka strong a bond in our whole world. Follow-up question. Ang mga inahan diha, basta inyong anak nagdako na gamay, basta inyong anak nag-antos, nagsakit, unsay mahitabo sa inyong heart? Naguol, nasakitan. Because inyo nakita is, akong anak naglisod, akong anak nasakit. Ako sa nagsakit. Right? Tungod sa kasuod sa inyong bond, sa inyong anak. Would you like to hear a story? Okay. So ako'y mama. Na-surprise mo? Ako na kay mama niya. Akong mama, nanganak siya og siyam kabuok na bata. Daghan kayo. Oh. Ako ang kamagwangan. Oh, ang first niya. I remember one time nga ang akong mama nanganak siya pero naglisod kayo. Iyang pagbanganak ba? Lisod kayo. Tungod ana, gioperahan siya sa mga doktor. Right? C-section, emergency C-section ba? Daghan kay siya mga IV. Kaya bitaw mga wires nga nasa iya, no? Naghigda siya sa iyang hospital bed. Daghan-daghan mga machines sa luyo niya. Basta luoy kayo siya tanawon. Luoy kayo. Pagbisita na ko siya sa iyang hospital bed, nag-istorya man gamay, "Hi mama, kumusta? Hoy, I'm so happy to see you." Pero klaro kaayo nga naluya kayo. Ako, wala ko na anad makita sa akong mama nga iyon ana siya. Right? Na-touch ko, nasakitan sad ko. After mga 5 minutes nga sige na kong tanaw sa akong mama nga naa siyang hospital bed, ako nakuyapan. Nakuyapan gyud. Akong mama naghigda siyang hospital bed, ako naghigda gyud sa floor. And it's because something happened in me nga, oh my gosh, akong mama nasakit, ako sad nasakit. Basta ang Ginoo makita niya
ang iyang anak nga nagantos, nga nagsakit tungod sa iyang sala. Ang reaction sa atong Ginoo kay compassion. Nasakitan sad siya. Murag ang inahan. Isn't that amazing? Next slide. Ang iya makita kay, ay, bugat ba na? Ay, sakit kayo. Kaluoy. That's his first reaction. Next slide. Mao na nga ang krus. Mao na ang gahom sa atong krus nga nasigitag manguros, nagsigitag kuan, tan-aw sa krus, nagampo sa krus. Because we see diha sa krus ang atong tan-awon kay ang atong Ginoo nga tungod sa atong sala nagsakit sad siya. Nga iyang nakita sa ato is wala siya nasuko dayon, wala siya naingon nga kamo lang sa mag-antos sa kuan inyong sala. Ang iyang gipili kay murag nag-ingon siya nga ako lang sa mag-antos. Kay grabe kalisod man no? Grabe kalisod. Ang consequence mong sala. Kabalo ko. His heart was bleeding for us. Namatay siya tungod sa gugma. Maybe some of us have heard that many times. No nga, ang Ginoo namatay tungod sa gugma. And that's very nice. But I hope nang hinaon ko nga karong gabi ang katong maayong balita bitaw nga ang Ginoo namatay tungod sa gugma has a new force inside of us. Tungod sa atong pasabot sa word compassion. Right? Nga murag ang inahan nga luoy sa iyang anak. That is how God looks at us. Next slide. Yeah, one of the ways nga kita makasinati sa kaning compassion sa Ginoo kay ang pagkumpisal. Right? Of course, ang panahon sa Kwaresma, nindot kayo nga panahon para mangumpisal. And sometimes, and that's very normal nga, mahadlo kita mangumpisal. Kulbaan. Uy, unsay gihuna-huna sa pari sa akong sala. Ay, kauwaw man Ay, ang pari makahinumdum siya sa akong mga sala. Oh, mahadlo kita mangumpisal. Kisabaan ko sa pari. Oh my gosh, kulbaan. Adit lang ka mangumpisal, oy. That's normal. That's normal. Nga kulbaan. Normal nga mahadlok. Normal nga mauwaw. But brothers and sisters, unsay kanindot sa atong gihatag sa simbahan kaning pagkumpisal para makasulti kita sa unsay kabugat sa atong kasing-kasing, sa unsay kalisod, sa unsay mga sayop. Because basta kita magsulti, ang Ginoo na siya diha. Yan na siya'y tubag. Dili ra kamo ang magtabi sulod sa kumpisalan. Ang Ginoo sad, you know, He says, not only do I forgive you, of course I forgive you, but I want to suffer with you. Para dili ikaw mag-inusara sa imong kasakit tungod sa imong sala. I don't want you to be alone. Kay ikaw, akong anak. And there's nothing that will change that. Nothing. Nindot ang pagkumpisal. Nindot kayo. Next slide. Okay. So, happy na tama human, ha? Happy na? Okay pa mo? Okay pa? Yeah? Okay na? Huh? Oh, very good. Okay. Okay kayo. Oh, ingon si ma'am. Okay kayo si ma'am. Wow, very good. Okay, so let's come back to our story. No, ang kaning babaeng si Marianhon. Ang babae nga naa sa atabay. How can we understand di ay? Unsay
unsa no to pagkasabot sa reaction ni Jesus sa babae? Nga, example, uhaw sad si Jesus. Right? Sa pagkita nilang duha, sa pagsugat sa atabay, si Jesus, uhaw sad siya. Like I said before, pero ang Ginoo kay all-powerful. Ang Ginoo kay nganong nasakit ang Ginoo? Why is that? I think it's because ang Ginoo ay kanang nauhaw ang Ginoo, uhaw siya para ang gikita sa babae diha kaniya, right? Kay ang babae nagtanaw ni Jesus, right? Ang first yang nagtanaw ni Jesus is kana nga tao na lalaki tubang kanako kasabot siya sa akong problema. Kasabot siya sa akong gibati. Na uhaw sad siya. Dili lang ako. Isn't that interesting? Sometimes, brothers and sisters, we surely have all gone through this. Nga usahay, mausab bitaw ang atong image ni God. Usahay, pareha sa babaeng Samarianhon, we can say something like, layo ang Ginoo. Layo siya. Wa ko ka-feel nga naa siya sa akong kinabuhi. Ngano man, kadako ang akong problema karon. Kung ang Ginoo maayo, ngano man ay mga tao sa atong kalibutan nga nagaantos. Kung ang Ginoo maayo. Sometimes, we have to change. We have to ask the Lord Jesus to change our image of God in our minds. Nga si Jesus, naade ay siya sa atong kalisod, pero dili siya siguro pawala usahay sa kalisod. But He's with us. I'll tell you one more story. Sa pagkabata ko, can you imagine nga si Father Sam one time nga 5 years old? Wala pa ko'y bungot. Akong buhok kay yellow kayo akong buhok. Nya tambok-tambok ba? Nya kiat kayo. So, sa 5 years old ko, na bata, na mga 5 years old nga bata din, mga 5 years old, kiduka sila, kaduoy, gan. 5 years old ko. Anya, sa una, bugoy kayo ko, kiat kayo. Imagine na. Ay. Anyway, one time, I did something nga bawal sa among balay. Nga bawal. Basta 5 years old, mga kiat kayo, bitaw, mga lalaki nga 5 years old. So, ako mama, nagingon siya. Okay, in English pa ya, ako mama. Sam, go to your room. Go to your room. You did something bad. Akong tubag kaniya. Okay, fine. I don't care. Kiat man. So, 10 minutes daw. Na grounded for 10 minutes. 5 years old. Ato ko sa akong room. Pag na ako sa akong room, I remember, nagsige ko huna-huna. Hoy! Ako mama! Hay! Dili siya maayo akong mama, hoy! Di ko ganahan akong mama! Nga naman ako diri! Nya! Di siya maghigugma ka na ako! Sige ko, yaw-yaw ba sa akong head? Nya, paggawas na ako sa akong kwarto, nakita na ko akong mama. Nagalagot. Lagot kayo. Kabawon sa akong gisulti kaniya. Oh my gosh. I said, Mama, you are a mean, ugly lady. Mean, ugly lady. Kiat kayo nga 5 years old nga bata. Mean, ugly lady. Ako mama, gwapa di ay. Pero sige, mean, ugly lady di siya. And yeah, it was very beautiful. Kay many years after that, no, sa pagdako nako, niya 15 years old, 20 years old,
Akong mama, sige siya hinumdum sa katong akong gisulti kaniya. Of course. Pero, ingon siya na ko nga, wala dahil siya nasakit. Wala siya nasakit. She had to try so hard daw, nga dili siya magkatawa. Kay, Kataw-anan kayo kuno, ang 5 years old nga bata nga, you're a mean, ugly lady. Ano ba? No? Nagbugos na siya para di makatawa. Sometimes, brothers and sisters, in our prayer, in our heart, we can have those kind of kanang bati kayong ibang sulti sa Ginoo. Right? Murag, if I say, you're a mean, ugly lady, it's like, ikaw, Ginoo, wa kay batasan niya, batig na ang bayot. Batig na ang. But God, this might sound strange, God loves that. God loves that. It's like, hoy, finally, matinud-anon di ay akong anak. Finally, nagsulti siya. Unsay iyang gi-carry siyang heart. Finally. Right? It's so good. If sometimes we feel nga si God layo, that's very good. Kay mao na ang story sa babaeng Samarianhon. Si Jesus naminaw. Wala siya nasuko. Next slide. Okay, this is the last thing. Last thing I want to tell you. Murag ang main message, no? Ang akong gisulti jud kaninyo is ang Ginoo malaluyon. Right? Malaluyon ang Ginoo. Compassionate ang Ginoo. But there's something else we have to say. Kay nakadungog ko before. Ano ba? Father, so ang Ginoo malaluyon di ay siya. So, okay na di ay magkasasala. Okay na di ay magbalik-balik tagsala. Because anyway, keep a silo sa Ginoo, di ba? Anyway, makakumpisa lang ko niya. Okay na kayo. Okay ka magsala. Okay ka problema. Right? Sometimes we think that we can take advantage of the mercy of God. Pero si Jesus, diha sa atong story nga atong gibasa is, of course, dili siya gusto nga ang babae mo balik sa iyang sala. Right? Bisan wala siya nagsulti. I think it's very clear. Si Jesus dili siya gusto, ana. He challenges her to change, to leave a life of sin. Remember, like I said, katong cycle, right? Uhaw siya, balik-balik sa tabay, everyday, uhaw, kapoy. Dili gusto si Jesus ngayon na siya. Hangtod siyang kamatayon. Pero nausab ang iyang kinabuhi sa pagkita niya ni Jesus. Imagine, okay, para makakasabot yun mo ani. Imagine akong katong 5 kabuok nga broken-hearted nga experience sa katong babay. Right? Bugat kaayo. 5 kabuok. Like I said, dagan mga tao diri siguro na nakasuway og bisan usa. Lisod kayo, broken-hearted. Pila ka months nga sige maminaw og mga broken-hearted songs. Hilak-hilak. And that's very good. It's normal, no? Mahitabo gid na. That's okay. Imagine kung si Jesus nagingon ka sa babae nga, bitaw na kay, di magkabuok imong broken hearted ba, bugat kayo man to. Pero okay na, pwede ka magbalik-balik. Okay na, ato lang. Imong 5 ka uyab, pwede mahimong 15, why problema? Hoy! Imagine ha? It's like bugat siyang heart. If iyang 5 ka broken hearted, may imong 15 kabuok. Oh my gosh, namatay siguro siya sa iyang ka-broken-hearted. Right? Of course, si Jesus, iyang gusto para kanakto is dili kita mausa, kanang mo balik sa tong sala. Because he sees, iyang nakita is unsay kabugat, ana. Unsay kalisod, ana. Unsay ka-distance sa atong mga igsuon, sa atong isikataw ni God. Unsay kalisod nga mo, kanang katipitang musod sa simbahan, yun na nakahinumdum mo sa tanan imong mga sala, nga uwaw kaayo.
Namusod sa simbahan niya. Ang simbahan kuno kay balay sa Ginoo, gidawat ko sa Ginoo, tanan ninot kayo niya. Pagsulod nako, uy, adik ko musud sa simbahan kay murag, oh my gosh, basing gi-judge ko diri, oy. Oh, gi-judge. Ay, makasasala man ko. Ginoo, ayaw sa pagtanaw nako Ginoo kay makasasala ko ha. No? Jesus doesn't want us to live like that. He wants, ang gusto sa atong Ginoo is malibayon kita. Di ba? I hope you know that. That God wants you to be happy. Happy. Truly, truly happy. Niya siya, kabaw siya unsay makapuno sa inyong, sa atong kasing-kasing. Kabalo siya. It's Him. It's His love. So of course, Jesus is like a true friend. Jesus, dili siya gusto nga mabilin kita sa atong sala. Bisan, mabilin kyapon kita mga makasasala. Right? I'm not saying, dili ko magsulti, I'm not saying that this recollection will be mura siya magic trick nga paggawas ninyo sa simbahan kay ay dili ko makasasala di ay okay ra tanan gihigugma ko sa Ginoo okay ra gyud si Father Sam nag-ingon nga malaluyon ang Ginoo okay ra tanan dili gyud sure gyud mo ugma karong gabi mo balik mo makasasala right. But ayaw sa mag-depress. Don't be discouraged. Isalikway inyong sala, but don't ever forget that God is always there for you, no matter what. Pirmi siya andam, muhatag sa iyang kalipay. Sa iyang kalipay. His first reaction basta ikaw maglisod, basta ikaw magantos, is compassionate siya. Kasabot siya sa unsay inyong gi-go through. Kay siya nasad, nakaantos, nagsakit sa krus. Just like sometimes kita, murag ang atong pag-ampo nga to sa amahan is, take this cup away from me. Perting lisod akong kinabuhi. Don't let me go through this if you are a good God. Brothers and sisters, mao gyud ang pag-ampo ni Jesus sa dili pa siya nagsakit sa krus. Kuwaha amahan kining kupa. Kuwaha. Kay lisod kayo. Pero kung mao imong kabubuton, sige, I will do it. I will do it for them. To show them that they are not alone in their sin. So see Jesus, I hope we can pray, all of us this evening, karong Huwebes Santos, karon Biyernes Santos, karon Black Saturday, karon Easter Sunday. Hapit na gyud. I hope ang kaning recollection nakatabang kaninyo para nindot inyong pagsaulog sa katong mga misteryo sa namatay, nabanhaw ni Jesus. Because of course it's very good no nga magdalan sa krus, magsimba, maminaw sa ebanghelyo, maminaw sa wali sa pari niya, magsugat misas kanino tanan atong mga traditions is so beautiful. And I hope diha sa atong pag-ampo this year is that you will meet a God nga iyang gusto pananimo is malipayon ka. Nga malipayon. Especially ang Easter season, no? Ang panahon sa Pasko sa Pagabanhaw nga 40 days, said siya, 40 days, no? Taas kayo. It's a season for us to remember that. Nga si Jesus, iyang gibuntog ang sala.
Jesus is victorious. He is alive because He wants to give you that same gift. Nga ikaw sad, gibuntog nimo ang imong sala with Jesus. Amen? Amen. So let's all, para last atong buhaton is, let's just all close our eyes and we'll say a prayer. Amahan na mo, salamat kaayo sa kining oras nagihatag nimo para sa among Lenten Recollection. Salamat kaayo sa tanan imong gihatag kanamo. Salamat kaayo sa imong gugma. Mangayo kami og sa imong pasaylo. Kay kaming tanan diri amahan, dili gyud kami perfect, dili gyud. Lisod kaayo usahay ang among mga sala. Lisod bitaw amahan nga magpili kanimo og imong gugma. Sometimes ang among gibati Ginoo kay feeling ka layo man, feeling alone, feeling judged. Tabangin among Ginoo nga karong gabi una o karon Semana Santa, help us to experience once again that we are your children and that there is nothing we can ever do which will make us no longer your children. Salamat kaayo amahan. Nya kitang tanan amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian. Matumban ang imong pagbuod dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga nasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua duwasa kami sa dautan. Amen. Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Let's give a round of applause for Jesus' great love. Woo! Salamat kaayo kiniyong tanan. Salamat kaayo. Okay na? So, thank you. Sige, Father. Very good. Thank you.